Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Bundak na jud ang kusog nga ulan guys. Ingon ani ni guys kung tinghabag at tukar-tukar jud. Labi na kung dunay ginyos nga bagyo. Muandar jud ning habagat guys. Ang bagyo may magtud sa habagat mo ani nga mibundak na pod ag ulan kay doon na may umaabot nga bagyo. Papasulawod guys oh. May laman taan ni og dili mo sabay ang bawd ani guys. Ara na po ito sa tanong guys, atong subayon kay donar bay mautong tempo. Atong lantawan, atong tanom ari guys o naon sara. Kay dili ra balali mananom guys. Mo na nga ato yung suli-sulihon o ato ang ilikay jud sa bawd ang atong mga tanom. Mo ni sila guys. Ug nalipay pug ko guys kay nagkauwan. Moangay ang mga tanom og mauwanan. Mo ni nangitong pag-ayo guys. Pila ra may sugilanon guys. Niabot na si Alvin. Atong makita guys. Kamuhuwat pa kanila. Mana mo nabilin? Ngawit sa bato.
Sa mangitag isda dyan, mabilin. Naaman day po'y kuan. Tuan na tuan. Sakyan sana yung sakayan pa dong ato do. Isa kay tagsakayan guys oh. Kay mutabok tas pikas. Ah. Dag-ong ro ka adjog ko ano. Wala tayong suklay kasi madali tayo nag-alis. Nagmadali. Unsa maron nga okasyon day? Bohol day, sa to holiday. Mo na nga sandugo sa Tagbilaran? Anak na basta July. Oh, July lagi. July 3. July. Bun-bun raman. Magama bita pohon. Gaman kuno kunijan, cag majo. Allah. Toy magpakok na simbak ko. Hadlo kog magkawit no? Hadlok magkawit ng ilahang katig ba? Ari ra ari di ha? Di na may sakayan sila din. Hala, pahanga bay. Lagi dampal na. Usang buok. Lagi dampal na. Balik sa to diyan balik. Balik sa. Kaya Lista. Lista. Pagi. Kau main? Oo. 1/4. Uno 1/4. Gamay man. Anak mana? Ala hiniktan. Buat panahon. Alang-alang maghiniktan. Alex. Gimana? Batang na ito. Kita bispan pala kay. Ada man. Oh, dili? Subir to gamay na lang. Nilabyog. Na ano sa Alvin? Oh, nana de salbe. Ay, si Duha na lang day. Duha na lang. Yapik ba ni? Kinsa? Wow, jamoy isda lagi. Dinaw yung paon. Ha? Dinaw malis ang paon. Dahay pagit, pero... Sila rin na. Ha?
Mauro gyapon. Tra! Katunga gipasaka ha. Nodos. Uno, dos. Cuatro. 4 kilos. Wa dai gamay ra pagi og kuan. Nama si kuan susing. Dahili. Bisag lang makatabok man kaadtog mag-iniro ka. Iniro. Kana bang nara ka sa ibabaw o ben mo tinghaya. Maadyo gani kay nakatimbang. Maadyo kay nakatimbang. Si Berto Junior. Cuatro ra. 144. Pila? Cuatro. 400 grams. 400 grams. Uy, lihukan ra ba ng iroa? Na? Lipay dyan na si Jag isuri-suri ba eh. Nisud sa pa ang Rosel. Wa andare? Piligro wa magdaghiman. Si Berto ba patagbo ko no. Dili ba og palutaw sayo. Wa man magpalutaw to ngin-ani man. Ha Garcia de do. Manyahon na ba ng iroa? Kulatahon naman ng Berto. Igo ras. Bugas. Iklase rin eh. Wah, kay buhol day. Nambok lagi na. Pinangga mana nila.
Kana mang body mo itiglaog. Sabi niya ko ang nagtiya na ba? Yes. Oh, si Berto. Mm. Bawa ning bata ang gakugi maning ano ni? Wadya mo? Wadya mo tingali. Ah, imposible ba? Labas pa unan ta. Ano ka ni ha? Uli ko pa tingali. Pinaan naman diyan. Kinsa? Gadung agad to? Bawag na ba ni Berto kay nangaot man siyang wati ni Jamo? Nangupkop man. Ilargo na nga. Gapon. Na. Isa tong kuha ko gapon yang ipos ja. Dako siya galing gahapon. Mamisita ka to dai babaw? Dagon manggigisa gahapon. Na gamay ra man di ay. Gamay ra. Ating sinja timbangan ng kisampaw na. Atura la ko na atura bay, atura. Sila timbangan ng kisampaw. Ako sa kunan ka. Dagon ka dito. Ako to madu. Mananda kano si dia sa iyahang. Dene uli ko tong papa ko sa Manila to. Ani uli gabi eh? Nanglilima to kasi Tabok na to day. Tagal na istama. Gamay ra man. Nakoy sa kenan mo, sakay ko ari. Oh, sige gero. Oh, sige. Hala, mulangoy ka na si ay gihikot man day pod. Gihikot man pod di ay. Oh. Ako to di ulat. Tunga. Kami gamay ni dili. Ha? Ito ka to. Kuwag tunok long. Pasensya na mo guys, ug mara pilingaw na to karong adlaw. Ug ako mo yun guys. Bye-bye.